Guys, welcome to my channel. This is Eric Kelot guys. Part 3 na ni siya guys. Kinala mag part 1, part 2, part 3 ta. Kay ang atong cellphone gamay ra GB. Please subscribe. This is Eric Kelot guys. Nag-vlog ka na. Dugay ma. Ano ka? Wala dyan, di man kumain mo istorya. Pwede naman isang unsako na hindi mo butatuhan. Taka na mag-istorya. Kaya Tagalog kayo, pasinsan na kayo sa Tagalog. Okay. Ako gani, mag-post sa Facebook sa Manila o sa Unatan. Oh. Manila o sa Tokao. Mag-post ko sa Facebook, Tagalogon na ako kay tagham ko kuan sa Manila. Amigo. Nakauban ako sa trabaho, Tagalog man. Mag-post lang ko sa Facebook, Tagalogo eh. Butan tayo, Glinog dire o. Ito, lindol na dito sa amin. Gani. Ay, mga kauban ako, dugay mo sa Manila, 20 Pati maligog, dagat, sapa, vlog na. Yung vlog, saan mo yung vlog ba? Oh, Samal Island, nakanto ka, nagot. Ato ka sa Panabo, ato ka sa Manila, vlog mo. Abot ka sa airport, vlog. Kanang uban ko, makita mo. Tingala na lang ka ba sa dalan, nagkagay magkanaan ng cellphone. Ay, na nagreklamo anak, kaya mga vlog na sila, vlogger na. Diba, mukha sila nga, i-edit pa daw, iso daw yung edit. Ang edit siya, beautification lang na siya. Nga para mas magwapo. Mas ka na kay Tulpo, edit mo na kay Tulpo. Edit rin mo bigyan. Ha? Dili pa man i-air so. Okay, sabi na yung nana nga, na i-edit. Di ba kapantay ka sa nga plak, maplak ang yung kuhan. Kaya naman sa isa mabanggit nga kuhan. Mabanggit, bawal lagi, oh. Bawal naman ka ito. Uy, lang ka Dr. Ortiz, wala plak. Wala man na-edit. Diretso mo gina. Malikas, ah. Ligas gitna. Bawal kay Duterte. Wala man na siya bawal. Ah, ano. Kapit, full ano na. Ano sila nga, upload lang ko. Kaya sila kung upload. Malawin na nanaw. 5 views, 10 views, ano. Sus, kay plus man na tanan. Ako doon, kitudluan ko sa upag tarong. Nga kanina mong upload 12 months lang na. O dili 12 months, 1 year. Kapit, kapit. Nakuha din ako sa 12 months, malugay. Kaya nang bagay nga, sige lang, upload, kung saan may upload. Sana lang. Pati bubuyog, panggaon. Si Boy Tapang, dasmaga na ni Boy Tapang ng bubuyog. Basta mubaga sa naman, pero grabe billion po diyan. Kaya mana mo dyan doon, tanaw na ito may kaisog niyo mo pwede. Sige, tanaw viewers. Lagi human yun. Tanaw guys, kung now, napunog upag. Ang milyonaryo eh. Grabe, billion na yan. Nakatanaw ka na. Si Boy Tapang, kaon maging nagsili, boss nga. Kita katong kaon na sili. Grabe. Guys, digdig magubay ang nam. Yan, testing daw ka siling nga yung gilanlan. Ma-challenge mo ka ba, no? Pagpunot ka ng globe, ay, Baba. Kasi man ka, tanaw, masag ka nga. Oh, okay. Tanong lubi pa. Ano, ikaw, mana man ka nga ako, dili na ko kaya, pero tanawang ko ni siya. Hmm. Kaya man. Oh, isa ka pala titong sili. Dati ito sili, Nga, dili magubang naw. Una-una ka. Sa isa magani ka buok. sandal. Hindi
Kaya ako, kalawan niya kung Pero pag human lagi, ang bakba lagi, porte na pula mo na. Pabor dahil mo kahit adlaw ka mag-upload Ah, kuhaan kayo. ang medyo pabor po ko gamay sir, kaya Paborin mo. wala na ko magkuhan og kuhan. Na naman ko daan gihimo. Sige lang ko kuhan, upload. Upload na lang na. Subscribe. Oo. Ada customer, hanyoon man ako. Share, subscribe po, share. Wala bito na bayad. Pero igo naman ko nimo i-click. Sige, wala po. Mga makanugar, i-share po, share. Sugot man yun ang customer, kay customer good. Pila naman ko pag-subscribe, no? Click mo man. I-click naman ko na nimo, ya wala man ko na amot. Nga total sir, mugawas na po ni mo dagoy. Nampugas video, di ba sikat pa juga? Sikat pa. Oo. Ano sa video okay diya nga, oh, sige ka subscribe. Adi, subscribe ko. Ah, Kanang mag-video okay ba sa YouTube ba? ah. Tamad mo subscribe. May mga mga kuhan mga subscribe po. Ako ading anak naman sa vlog. Pero lahi nga vlog, puro na music. Rigid. Nako na kay views. Gamay pa iyahang subscriber kay ang views. Soundsman. Ang views may daghan lagi. Ako kay views. Oh, so Subscribe na po. Subscribe na po. Pareham, tag-account. Duha man ta. Account na kung account nimo sa cellphone parehas. Mo na maka-upload ko, maka-upload ka. Pareham, tag-account. Lipay kay ko, hapit na ko 15 na lang kulang, mahimo na kong 1,300. Isod na kayo ng 1,300, sir ba? Tambahan lang ko, isa lang yung ka-video nga mo click. Adiyan na. Marag lamin na yung yung dagan na to. Marag nanagitay monthly 5,000. Magtuwad-tuwad ka pa. Balintong-balintong. Dagba-dagba. Pangos-pangos. Pili, isa na lang yun. Katong istorya na mo sa customer kahapon. Sir, marag mag-hire yun ka kuhan, sir. Mag-hire na lang yun ka guwapa nga sexy, sir. Kaya mo umang di pinakakusog niyo mong views. Babae man, sir. Kusog ka kung babae, sir. O, mag-views. Ang tapuan ko na ako, babae, taga Santa Cruz. Karon 75,000 na siya. Nga sikan, iyang igsoon, manghod niya. 25,000 na. Itanan ako ganina. Babae, sila kusog, mauna yun, sir. Dili na dyan ka mo pabayad sa ikaw, kaya mo bayad sa model. Kusog man. Sabot ko ka, sir, nga imong model, kaya nagwapa, sexy, di ba? Big time kaya ka na sa solo, kusog kayo. Ilot gyapon. Ilot gyapon siya. Model oh. Muha magana ron mga dako nang gani kaya. Ratong kuan taga Corizo. Oh, nag-face mask pa ito siya. Miss Beautiful ng Vigo City. Oh, karon na sa views 300 plus. Hapit na mag 500. Oh, sa content man to Miss Beautiful good ng Vigo. O ya o magpahilot ang mutya ng Vigo City. O, werte ko sugap. Ito, pwede. Testing nga yung like yung anak. Para naman magkabigyan mo nila pa. Man pa video. Pero daga, kusog yun sa kabiyos sir. Babae yun sir. Magpahilot, babae. Ah. Please, Yung pa. baka ay magkabigyan dito ay. Yan, babae sa go, basta lalaki mo hilot, makuha mo sa yun. Ah. Di kayo magpahilot ng babae ba sa mga lalaki ba? Dagan mo ko babae sir. Ako ko doon, saya ganyan puro babae kasi sa kadlaw. Di makita mo ko nilang ako ah. Ano, trabaho lang dyan ko. Yung babae nga nanay mga kuan. Siya.
Pero kasagaran man ito yung mga gwapa, mga kuha. Naging patik yung sakitan na sa lawas, sakit sa likod. Mga batanon, di. Mga patanon. Kato dito ka kuriso. Sakit Ito dito na kay nagdati. likod. Ay, kuha na. Dagan oy. Ano ba Di dako na kay siya Dios eh. Hindi ko na muna dibate. Asa na magpayo ko. Ano? May pa'y babae manghilot. Nya, lalaki, okay ba? Ah, okay na. Naman may, napaba dito, naman katong pagbalay pa na ako dito sa Tiguman, ano, balay. Ah, May, ang massage no, babae. ah. Silos, masa daw ba na? Basta lalaki yan, pahilot. Hindi ka na lang sa mga massage. May trabaho, piti na itong babae daw niya. Silos mo ba na? Ano siya? Basta, Ano siya? Nga mo may trabaho. ang gusto niya, babae, kahiluton. Yung pag lalaki daw magpahilot. Ya, mas daghan mang papahilot na lalaki. O ganun eh. Kaysa babae, daghan oy. Lalaki. Mga lalaki, di mo kayo ng trabaho ng mga Misis na ako, nagpahilot man nato niya. Ayun ko nga, ako sad. Ayun lang siya, kay silos akong bana. Silos mo ganyan. Ano na mo? Dili mo silos mo, silos mo. Silos nga. Di magsilos ang bana kung gwapo ang customer. Tama, tama. Ya, batanon. No naman tayo, tiguang naman ko dili na nagsiguro sulukusan. Pero 20 anyos magsilos siguro. Bata-bata ko man sa to, mga 30 man pa. Bata mo na. Katong babae ba mang massage ba? Mga 30 ka pa lang. Kita ng mga bayi. Kung magawagin. Kaya ang gida ng kurinta, kurinta kasi. Sila sa magsilos. Depende rin sa tao. Masugod ka din magpahilot yung asawa, ang bana mag-ata. Ang bana po, magsigit po panabong. Kasi kayo naman, yung gani pa man yung tao, yung tambal, sige po, pa-uwi, ay. Tambal, magkarak mo. Tambal mo, tre man sila sa ko amang kay wala biya ko pimos na biya ko gamay. Anak tabi ako. Di tanaw nila kuya kinihilutan na kay daghang gibangag. No, daghang kita. Ilim na pwede siya answer kay bawal na siya na to na. Ano yung abli para maklaro gyud natong di kita magdaya dire. Lain man ang siradan. Dili ka kita tao. Nagunsom na sila.
Ay, bangon ta sir. Ay, pagpasa karon sir ha? Nya karon ng gugma, dili sa tamanigo. Ito yung gamit ng mga kuhan? Well, Chris Haplas. Hindi ko Sana. product ni. nagdagan dito sa balay kuhan, kanang BCO ba? Ha? Virgin coconut oil ba? Oh. Misis na ako, nagpalit-palit ito sa padada. Oh. Iya daw baligya. Wala man na baligya. Para to kon raminesan nga kon. Ano mo panghilutay lang ba nga Haplas. Ang uban nga Haplas baligya pati mga mahalak. Isa ka buok tag 50. Sa gato, ang sinto, eh. Si Grace. Ha? Madaw kayo sa mga ba nilang pala sila bato? Hmm? Ayun sana, wala pa na. Wala pa na. Napunta ka doon ba? Man. Wala pa na. Ano, nagkakmak nila siguro. Wala pa na. Wala pa na siguro. Wala pa na tutunanan. I-reply daw. Abok, uma. Ano na? Tawag. Sige, basig mo yung mag-okay siya. Yan to yung nakalito kabot rin. Huwag malasotso. Yan dapat sa kalasotso. Huwag malasotso. Ayan yung mga taga-panabo. Wala kang nawag. Ano bang replyan nga? Oh, tawag. Tama ko sa tika cellphone. Masugoy pantawag ba? Nama yung man, di wala pantawag. Kuhan lang, messenger na lagi sa ligan. Wala na bitaw tong lokal nga tawag. Ito din, ulo. Hindi mo no, sa messenger namin yung tawag no? Oo, pwede naman. Kung nako dire. Pero kung gawas ko, dili, pwede ko may load. Mauna ako, reload. Kung may load, di. Sa ko, may load ko ako ah. Kaya siya, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Ayun guys, muna ko gilot guys. Daghang kay salamat sa iyong pagtanaw. Daghang po kayong salamat kay sir. Sa iyang pagsalig o pagtuos sa mga. Thank you guys. Bye-bye.